Ngayong hapon mga kaigsunan, dalay ko ng Diyos sa kanunay sa tanong panahon ng itagan ng kagayunan sa pagpadayon sa pagtuon sa mensahe sa balanong ng pulong ala sa atong pagkinabuhi ng tao. Mga kaigsunan, salamat po ako diya kaninyong tanan sa akong mga viewers, mga subscribers sa inyong pagpatalinghog sa akong mensahe na alang ka natong tanan na maandam kita sa pagbalik sa Ginoo. Ako gigreet diya, kumusta? Akong mga suod mga kahigalaan, mga kaparintihan, ingon sa akong mga viewers, labaw sa tanan, kung may nakatag-inspire sa akong mensahe. Salamat ko na kanyo. Ni, atong pagtuon ng sunan, masinto kini sa atong mga anointing, mga pastor o mga ansyano sa iglesia, mga elders, at tugtunan magsunan kung unsa ang dako o responsibilidad sa mao nga mga katungdanan isip sa mga ansyano sa iglesia o ordained elders o church pastor. Sa dibat para mga gusunahan magsunan, mala sa atong andan, mga liyatas Ginoo magpreta. Nining kapunon, dengan salamat sa kagayunan sa hatag ng kagayunan. Padayon kami sa pagto. Panalangin ini ang mensahe Ginoo. Panalangin ang mga viewers, ako mga subscriber. Tagi sila kasibot o kadasigon sa kanunay sa pagtilig sa pulo. Kung na sila sa kulang, problema sa akin, ayaw sila at ay sulbara. Pinta na ako yung pagpasalamatan sa kalang Isus. Amen. Mga kiksunan atong tunan, kasinula ni Timoteo, mga kiksunan. Unang Timoteo chapter 5 verse 17. Dirningon, ang mga ansyano nga maayo sa ilang pagdumala kinahanglan pagaisipon nga takos sa dubli nga pagtahod ilabi na kadto nga budlay sa pagwali o sa pagpanudlo, mga kiksunan. Responsibilidad sa mga pastor, mga church elders, sa mga ansyano sa iglesia, dili basta-basta ang kapangakuhan ang ilang duties and responsibilities, mga saon pagdumala sa iglesia, sa mga kaigsunan, mga kaigsunan. Usa nagaingon dire, ang mga ansyano nga maayo sa ilang pagdumala kinahanglan pag-isipon nga takos sa dubli nga pagtahod. Ilabi na kadtong nangabudlay sa pagwali o sa pagkanudlo, mga kaigsunan. Tagaan o dako o pagtahod ang atong mga district pastor, mga church pastor, mga church elders na ilang gisanon diha kanila, mga kaigsunan. Una ingon, sinulat ni Apostol Pablo ngadto kang unang Timoteos chapter 5 verse 17, mga kaigsunan. Diri no gayon mga kaigsunan sa Psalms 105 verse 50, diri na gayon, dili mo paghilabtan ng ako mga dinihog o ayaw pagbuhata ang kadautan sa ako mga manalagna, mga kaigsunan. Dili kalikayan usahay sulod sa atong iglesia, sulod sa atong church. Sahay nawad-an ta usahay pag tahod sa atong church pastor, district pastor, nga diin tao lamang sila adunay sila mga kapakyasan usahay. Nawad-an ta og pagtahod pagtagad diha. Usa kinahanglan tagaan og dakog tagad ang atong mga district pastor nga nagbudlay sa pagwali, nagbisay sa iyang distrito, binasab sa iyang church nga gidumala mo yun. Dili nagingon mga kaigsunan sa Psalms 28 verse 8, mga kaigsunan. Dili nagingon, Hiuba mao ang ilang kusog ug siyang dalangpanan sa kalawasan sa iyang dinihog, mga kaigsunan. Mga anointing, mga kaigsunan, mga district pastor, mga church pastor,
mga ansyano sa iglesia, mga church elder, pinandungan mga igsunan sa balaang Espiritu Santo. Dili di basta-basta mga igsunan nga yuno-yanuhon lang sa dili sa may pagtagal sa sulod sa iglesia mga igsunan. Pinalangka o atiman kini sa atong Ginoo. Labi na kato nga budlay sa pagwali sa pagmensahe mga igsunan. Dili mag-ingon sa Psalms chapter 20 verse 6 mga igsunan din kan. Karon hibalo ako nga si Hiyuba nagaluwas sa iyang dinyo. Siya magatubag kaniya gikan sa iyang langit nga balaan uban sa pusog sa kaluwasan sa iyang tuong kamot mga igsunan. Mga kaigsunan sa diha si Moises mga kaigsunan. Pinili sa Ginoo, diniho sa Ginoo. Usa mga kaigsunan si Moises wala pa sagdi sa Ginoo. Sa diha siya ga mensahe sa mga katawan sa Ehipto nga i-convince niya sa pagbiya sa Ehipto nga uban niya kami. Di basta-basta ka libo ka tao ang gidalan nimo mga kaigsunan. Kani bisan si Miriam gilibak niya iyang igsoon si Moises mga kaigsunan. Upan mga kaigsunan. Nasukop ang Ginoo mga kaigsunan. Ngadto kang Miriam mabasa sa Numeros chapter 12 verse 10. Isilutan si Miriam kaigsunan sa Ginoo. Umikan ilang gidaot si Moises magsunan. Inana ang gugma sa Ginoo ngadto sa iyang mga pinili, sa iyang mga anointed nga mga tao magsunan. Usa mga igsunan sa diha si propeta Eliseo mga igsunan. Samtang siya nagalakaw mga igsunan sa unang Adus Hari chapter 2 verse 23 atong basahan kan o 24 dingon. Ug mitiw nga siya gikan dito kadto sa Betel ug sa diha nga paingon pa siya diha sa dalan may mga batan-on nga laki nang gula gikan sa syudad ug nagtamay kaniya ug ingon kaniya, tumuas ka ikaw upawon, tumas ka ikaw upawon. Gibugal-bugalan si Eliseo mga kiran, propeta Eliseo. Nung dumi, si propeta Eliseo, pinandungan ni propeta Elias mga kiksunan sa diha, sawa pa siya, mukayab, gisakgaw, gikuha sa Ginoo sa karo nga nagkalayo. Si Elias, bili niyang manto ngadto kang Eliseo mga kiksunan. Unsa ang panalipod, pagtabang sa iyang mga nga dinihog. Yun sa pagbugal-bugal sa mga batanon, giingnan siya. Tumungas ka, ikaw upawon, tumungas ka, ikaw upawon. Ibalik-balik sa mga batanon. 42 ka mga batanon, nagbugal-bugal kang propeta Eliseo mga kaigsunan. Ato pa dahil, sa 24. Ug siya milingi sa iyang likod, ug nakita sila, ug nagtunglo kanila sa ngalan Jehova, ug may nanggula nga duha ka uso nga bayi gikan sa kakahuyan, ug mikunis-kunis sa kapatan ug duha ka mga batanon. Iaw mo na ang sunan. 42 ka mga batanon ng sunan, kunis-kunis sila sa mga uso mga kaigsunan. Unya nangahurot sila og kamatay mga kaigsunan. Unsa tabang pagluwas sa Ginoo sa iyang mga dinyo. Usa na kaingon diri mo sunan. Ang mga ansyano o elders nga maayo sa ilang pagdumala kinahanglan pag-iisipon nga takos o dubli sa pagtahod labi na kadtong mga nangabudlay sa pagwali sa pagpanudlo. Mga kaigsunan, giunsa pagmahal, pagproteksyon sa Ginoo sa iyang mga dinihog. Sabi na, mga pastor, mga ordained pastor, district pastor,
church elder, mga kaigsunan. Anointing by the power of the Holy Spirit by God to give us to those elected, appointed as church pastor and district pastor and church elder. Inana ang pagmahal sa Ginoo ngadto sa iyang mga pinili man siya. Kung ikaw matirod anon sa pag-alagad diha sa Ginoo sa pagbisyo, ang Ginoo magatabang magaluwas kanimo. Mga kaigsunan, dili ka basta-basta biya pasagdan sa Ginoo. Usa kaigsunan. Ang Ginoo uban kanato. Gusa ingon sa Psalms 22 verse 1. The Lord is my shepherd, I shall not want. Ini kapunon kaigsunan hinatot sa buong mensahe makahatag nato pagpamalandong alang kanato sa pag-ila, sa pagtahod sa mga district pastor, church pastor, church elder, mga ansyado na pinili sa Ginoo. May hapon, kaning tanan. Salamat.